Pagtapos sa Ramadan, gisaulog sa nagkariang parte sa Mindanao. Sa Davao City, nahimong simple apan mahinungdanon ang pagsaulog. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara nakahatag sa food packs ang kapulisan sa Davao, El Salvador City sa Muslim community atol sa maong kasaulugan. Ang Kanhi Community Prayer panahon sa Idil Fitir sa Sirawan, Davao City. Karon, magkabanay na lang ang dungan nga nag-ampo sama ni ining banay ni Hadja Payopas. Ang giplano sa pamilya nga magsimba sa mosque, dili na lang nagkadayang tao. So meaning when we say clan, ang amo na lang pamilya ang nag-concentrate sa isa ka place diri sa among mosque. Samtang isipakigduyog sa Bunawan Pulis sa kasaulugan, nang hatag sila og food packs sa Muslim community nga nasunugan sa ilang lugar. Sa tuwang mga itunang Muslim na apektado sa sunog, makashare na ito ang atuang tabang sa ilaha, palumantan na nagsilibrar po sila sa Idil-Fitr karong adlaw. Sa ginatibukan, nahimong simple og hapsay ang kasaulugan sa Idil Fitir sa Davao City. Sa Cagayan de Oro City, gibisita sa CDO Disiplina Muna Advocacy Team ang mga dagkong moske sa syudad. Kiniaron sa pagsiguro ang pag-obserba sa health protocols sa ilang pagpahigayon o congregational prayer sulod sa moske, labi na karon nagkasaka ang kaso sa COVID-19 sa syudad. Say man, malinawan ang ilahang pagselebra ganinang buntag. Mostly dito sa mga simbahan nila, sa mga moske, prayers lang yun, no? Kadtong ilang murag tradisyon nga naisalo-salo afterwards, ila naman tong gi-forgo. Samtang sa El Salvador City, nang apod-apod sab og food packs ang kapulisan ngadto sa mga kaigsuunang Muslim sa barangay Pedro S. Baculio atol sa selebrasyon sa pagtapos sa Ramadan. Moabot ngadto sa 20 ka food packs nga dunay sulod nga usa ka kilong bugas, delata, noodles ug uban pa ang gitunol sa mga personahe sa El Salvador City Police ngadto sa Muslim community. Pandemic man, so mag-observe kita, no? Tungod kay ang kaayuhan sa pagsunod kung unsay mga gimando sa atong gobyerno para man sa tanan. Para makita po nila nga ang kapulisan sa El Salvador City is nagid nga permigapon nga nagauban sa diila og nagaprotekta kanila. Sara sa kinatibukan na himong hapsay ug malampuson ang pagsaulog sa Idil Fitir sa Mindanao. Eid Mubarak sa mga kaigsuunang Muslim. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.